Nganong talagsaon ang basahon sa mga buhat? Nadasi kagayon sa makapaligod sa pagtuo nga mga asoy, diha sa punog aksyon nga basahon sa Biblia, ang mga buhat sa mga apostoles. Kini talagsaon kay kini lamang ang inspirado sa Dios nga kasaysayan sa Kristiyanidad sa unang siglo. Ang basahon sa mga buhat naghisgot og 95 ka tawo gikan sa 32 ka nasod, 54 ka syudad ug siyam ka isla. Pulbahinam kini nga istorya mahitungod sa ordinaryong mga tawo, mapahitas kong mga sumusunod sa bakak na reliyon, hambogirong mga politiko ug panatikong mga maglulutos. Apan labaw sa tanan, istorya kini mahitungod sa imong mga isig ka magtotoo sa unang siglo, nga bisan pa sa mga suliran sa kinabuhi, sila nagwali gihapon nga masibutod sa maayong balita. Para po 4 pangutana. Nganong mobati kita nga suod kang Apostol Pablo, Tabita ug sa ubang matinumanong mga saksi sa karaang panahon? Halos 2,000 ka tuig na ang milabay, sukad sa panahon sa masibutong mga apostoles nga si Pedro ug Pablo, sa minahal nga doktor nga si Lucas, sa maghihatagong si Bernabe, sa maisugong si Esteban, sa maluluyong si Tabita, sa mabiabihong si Lydia, ug sa daghan pang matinumanong mga saksi. Bisan pa sa maong gitugayon, mubati kita nga suod kanila. Ngano? Kay usara ang atong bulaton, ang paghimog mga tinunan. Pagkadakong pribilehiyo nga kita nagpakigbahin ni inig bulatona. Para po 5 pangutana. Diin nagsugod ang mga sumusunod ni Hesus sa pagtuman sa bulatong isugo kanila. Pamalandunga ang sugod ni Hesus sa iyang mga sumusunod. Makadawat mo kahom dihang mukunsad kaninyo ang balaang espiritu ug kamo mahimong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibok Judea ug Samaria ug hangtod sa kinalay-ang bahin sa yuta. Buhat 1:8. Una, sa tabang sa balang espiritu ang matinun-an na himong mga saksi sa Jerusalem. Sunod, pinaagi sa pagtultol sa espiritu, sila nagpamatuod sa tibuok Judea ug Samaria. Dayon ilang giwali ang maayong balita hangtod sa kinalay-ang bahin sa yuta. Makita sa hulagway, si Pablo nga nagtan-aw gikan sa balkonahe sa syudad sa Roma samtang gikalingahan. Ang caption sa hulagway nagingon, hangtod sa kinalay-ang bahin sa yuta. Buhat 1:8. Para po sa og city pangutana. Ganong masayon alang kanato ang pagtuman sa atong ministeryo ay sa atong mga isig ka magtotoo sa unang siglo. Ang imong mga isig ka magtotoo sa unang siglo, wala makabatod og kumpletong Biblia aron magamit sa ilang bulaton sa pagpamatuod. Niadto mga bantay uno si ilang natapos ang ebanghelyo ni Mateo. Ug ang pipila ka sulat ni Pablo isulat sa wala pa matapos pagsulat ang mga buhat niadto mga 61 CE. Sila walay personal na kopya sa kumpletong Biblia ug mga basahon nga ilang ikabilin sa mga taong interesado. Sa wala pa mahimong tinunan ni Hesus, ang Hudiyong mga Kristohano nakatubog na nga gibasa ang Hebreohanong kasulatan diha sa sinagoga. Apan sila kinahanglan gihapong maminaw pag-ayo ug isilsil sa ilang hunahuna kung unsa ilang madungog kay tingali kinahanglan silang mutudlo niana. Kadaghanan nato karon may personal nga kopya sa Biblia ug daghang literatura sa Biblia. Nagahimo kitag mga tinunan pinaagi sa pagsangyaw sa maayong balita diha sa kapig 240 ka kayutaan ug diha sa daghang pinulungan. Kitabangan ug gigiyahan sa balang espiritu. Para puot sa ugribig pangutana sa A. Unsay nahimo sa mga tinunan ni Hesus pinaagi sa tabang sa balaang espiritu? Pangutana sa B. Unsay ginahimo o ginaimprinta sa matinumanong ulipon sa tabang sa espiritu sa Dios? Sa dihang isugo ni Hesus ang mga tinunan nga mahimong mga saksi, siya miingon kanila, makadawat og gahom dihang mukunsad kaninyo ang balaang espiritu. Sa giya sa espiritu o aktibong pwersa sa Dios, ang mga sumusunod ni Hesus mahimong mga saksi sa tibok yuta. Pinaagi sa balaang espiritu, si Pedro ug Pablo nakaayog mga sakit, nakapabulag mga demonyo ug nakabanhaw paganig mga patay. Apan ang gahom nga nadawat pinaagi sa balaang espiritu may mas hinungdanong kapayuan. Pinaagi niadto ang mga apostoles ug ubang tinunan nakaarang sa pagpakigambit sa tugmang kahibalo nga motultol sa kinabuhing walay katapusan. Niadtong Pentecostes ng 3 CE, ang mga tinunan ni Hesus nagsultig na laing binulungan sumala sa gipahinabo sa espiritu nga ilang sulti. Sa ingon, sila nagpamatuod bahin sa langdong mga butang sa Dios. Buhat 2:1 ngadto sa 4 o bersikulo 11. Kita karon dili makasultig lain-laing pinulungan sa milagrosong paagi. Bisan pa niana, sa tabang sa espiritu sa Dios, ang matinumanong ulipon naghimog mga basahon bahin sa Biblia diha sa daghang pinulungan. Kanalitan, milyon-milyong kopya sa angbat ay nagturi o pagmata
ang ginaiprinta kada bulan. Ug ang atong website nga jw.org na ay mga publikasyon ng video nga gibase sa Biblia diha sa kapig o sa kalibo ka pinulungan. Kining tanan nakatabang kanato sa pagpahayag sa hanantong mga butang sa Dios ngadto sa katawhan sa tanang kanasuran, tribo o pinulungan. Pinadayag si Tiniti. Para po G's pangutana. Sukad sa 1989, unsa nay nahimo bahin sa paghubad sa Biblia? Sukad sa 1989, ang matinumanong ulipon naghatag og pangunang pagtagad sa paghubad sa bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan ngadto sa daghang pinulungan. Nahubad na ang maong Biblia sa kapig 200 ka pinulungan, ug milyon-milyon ng kopya ang naimprinta, ug daghan pa ang ginaimprinta. Kini nagwalampuson tungod lamang sa tabang sa Dios ug sa iyang espiritu. Para po unsay pangutana, unsa nay nahimo bahin sa paghubad sa mga publikasyon sa mga saksi ni Jehova? Ang paghubad ginahimo sa didibo ka voluntaryo diha sa kapig 150 ka nasod ug kayutaan. Dili kita angin matingala, kay walay laing organisasyon sa yuta ang gigiyahan sa balaang espiritu sa bugos nga pagpamatuod sa tibuok yuta bahin kang Jehova nga Dios sa iyang misyonikong hari ug sa natukod nga langit ng gingharian. Buhat 21:23. Para po dusi pangutana. Sa unsang paagi nakahimo sa pagpamatuod si Pablo ug ang ubang mga Kristohano? Sa dihang si Pablo nagpamatuod ngadto sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil sa Antioquia sa Pisidia, katong tanan nga nakilig sa pagdawat sa kamatuoran nga motudlo sa kinabuhing walay katapusan, nahimong magkatuo. Buhat 13:48. Dihang gitapos ni Lucas pagsulat ang masahon sa mga buhat, si Pablo nagwali sa gingharian sa Dios uban ang dako kayong kagawasan sa pagsulti nga walay babago. Buhat 28:31. Diin nagwali ang apostol sa Roma, ang kauluhan sa usa ka gamhanang nasod sa kalibutan kaniadto. Pinaaging mga diskurso o ubang mga paagi, ang unang mga sumusunod ni Jesus nakapamatuod sa tabang ug giya sa balaang espiritu. Milahutay bisag gilutos. Para po Tracy pangutana. Nganong angay kitang mag-ampok sa dihang ginalutos? Sa dihang nakaagom og paglutos sa unang mga tinudnan ni Jesus, nanayo sila kaisog ang Jehova. Unsay resulta? Sila napunog balaang espiritu ug nakasulti sa pulong sa Dios uban ang kaisog. Makapangayo usab ni taga-alam kusog aron padayong makapamatuod bisan pa sa paglutos. Tungod sa panalangin sa Dios ug sa tabang sa iyang espiritu, kita padayong nagsangyaw sa gingharian. Wala kayo'y makapugong sa bulaton sa pagpamatuod, bisan ang grabing pagsupak o mapintas na paglutos. Sa dihang ginalutos kita, kinahanglang mag-ampo kita alang sa giya sa balaang espiritu ug alang sa kaalam ug kaisog sa pagpahayag sa maayong balita. Para po 14 o 15 pangutana sa A. Unsay resulta sa kasakitan nga nahitabo kang Esteban? Pangutana sa B. Sa atong panahon, sa unsang paagi ang daghang tao sa Siberia nahibalo sa kamatuoran? May subong na pamatuod si Esteban, una siya patya sa iyang mga kaway. Tungod sa dakong paglutos nga nahitabo niadtong panahona, ang tanang tinud-an gawas sa mga apostoles natipulaag sa tibuok Judea ug Samaria. Bisan pa niadto ang bulaton sa pagmamatuod wala maghunol. Si Filipe miadto sa Samaria aron iwali ang Kristo ug maayo kaayo ang resulta. Buhat 8 unong ngadto sa 8 ug mga bersikulo 14, 15 ug 25. Dugang ba ang astoy nagingon? Katong mga natibulaag tungod sa kasakitan, igong resulta sa nahitabo kang Esteban, nakaabot hangtod sa Phoenicia, Cipro ug Antioquia. Apan mga Hudiyo lang ang ilang gisangyawan. Apan ang pipila kanila nga gikan sa Cipro ug Cirene, nangadto sa Antioquia, nagpahayag sa maayong balita bahin sa Ginoong Hesus ngadto sa mga nagsulting Griego. Buhat 11, 19 ug 20. Ikaylap tinuod ang mensahe sa gingharian tungod sa pagpatutos. Sa atong panahon, ang susamang utang nahitabo sa kanhi Soviet Union. Ilabi na sa katuigang 1950, libo-libo ka saksi ni Jehova ang gidisyero sa Siberia. Kay natibulaag man sila sa lain-laing dapit, ang maayong balita nagpadayon sa pagkaylap ni anang dako kayong rehiyon. Ang daghang saksi walay higong kwarta aron makabiyahig mga 10,000 kilometros aron masangyaw ang maayong balita. Apan ang gobyerno na hinuon mo'y nagpadala kanila ngadto sa lain-laing bahin sa nasod. Ingong resulta, matod sa usa ka brother, ang mga anaa sa kagamhanan nakatabang aron ang libo-libo ka sinsirong mga tao sa Siberia mahibalo sa kamatuoran. Dagayang ipanalangina ni Jehova para po di size of the city pangutana. Unsa ang ebidensya diha sa mga buhat nga si Jehova nagpanalangin sa bulatan sa pagpapatuod
Ginalanginan ngayon ni Jehova ang unang mga Kristohano. Si Pablo ug ang uban pa ang nagtanong ug nagbisbis. Apan ang Dios ang nagpadayon sa pagpatubong ini. Unang Korinto 3:5 ug 6. Ang mga taho sa basahon sa mga buhat naghatag og ebidensya sa maong pagtubo nga resulta sa pagpanalangin ni Jehova sa buhaton sa pagpamatuod. Pananglitan, ang pulong sa Dios padayong mikaylap ug ang mga tinunan padayong nagkadaghan sa hilabihan gayud sa Jerusalem, buhat sa City. Sa dihang mikaylap ang buhaton sa pagpamatuod, ang kongregasyon sa tibok Judea o Galilea o Samaria nakabaton og yugto sa kaninaw ug kini napalingkod. Padayong mitaghan ang mga tinunan kay sila nagkinabuhi nga may kahandom ang Jehova ug nagkinabuhi ulit sa pagbuhay sa balaang espiritu. Buhat 20:31. Sa Antioquia sa Syria, ang mga Hudiyo ug ang nagsulti Griego nga katawhan nakadungog sa kamatuoran gikan sa mahisugong mga saksi. Dugang pa, matod sa Asway, ang kamot ni Jehova naguban kanila ug daghan kaayo ang nahimong magtotoo ug misunod sa Ginoo. Buhat 11:21. Bahin sa dugang nga pag-uswag sa mga syudad atong mabasa. Ang pulong ni Jehova padayong mikaylap ug daghan pa ang nahimong magtotoo. Buhat 12:24. Tungod sa focus nga pagpamatuod ni Pablo ug sa uban pa naliwala sa mga hintil, ang pulong ni Jehova padayong mikaylap ug nagmadaugon. Buhat 19:20. Para po 18 o 19, pangutana sa A. Nganong nahibalo kita nga ang kamot ni Jehova nagauban ka nato? Pangutana sa B. Paghatag og panalitan ni nagpakita na si Jehova nagsuportar sa iyang katawan. Ang kamot ni Jehova klarong nagauban ka nato karon. Kanay hinungdan nga daghan ang nahimong magtotoo ug nagpabautismo ing simbolo sa ilang pagpahinungod sa Dios. Dugang pa, pinaagi lamang sa tabang ug panalangin sa Dios nga masagubang nato ang grabing pagsubak. Usahay mapintasong paglutos. Ug mulampos kita sa pagtuman sa atong ministeryo sa mga Pablo ug sa unang mga Kristohano. Si Jehova nga Dios kanunay mutabang kanato. Ang iyang mga bugtod nga magpabilin hangtod sa hangtod, magtabang gayud kanato panahon sa tanan natong pagsulay. Deuteronomio 33:27. Tungod sa halandong ngalan ni Jehova, dili gayud niya kaligdan ang iyang katawan. Ang usa ka pananglitan mao si Brother Harold Upp. Tungod sa iyang padayong pagpamatuod, ipalhog siya sa mga Nazi ngadto sa kampo konsentrasyon sa Sachsenhausen panahon sa gubat sa kalibutan 2. Niadtong Mayo 1942, ang Gestapo miadto sa balay sa iyang asawa nga si Elsa, gikuha ang ilang batang babae ug dayon gidakop si Elsa. Gibalhog siya sa lain-laing mga kampo. Ang daghang tuig nga akong gigugol sa mga kampo konsentrasyon sa Germany, nagtudlo kanakong talagsaong leksyon. Matod ni Sister Ab. Kung makaagom ka grabing pagsulay, ang espiritu ni Jehova makapaligod kanimo. Sa walang kamudak pa, nakabasa kong sulat sa usa ka sister nga nag-ingon nga kung makaagom ka grabing pagsulay, ang espiritu ni Jehova makatabang kanimo nga mahimong kalmado. Abi kong nagpasobra sa exulti. Apan sa dihang ako na mismo ang nakaagom niya na, nakaingon ko nga tinuod ang iyang ingon. Mao gayud kanay mahitabo. Dili ka makasulti niya na, gawas kung kana may tabo kanimo. Kung nahitabo gayud ka na, anako. Pagpadayon sa bugos nga pagpamatuod. Para po 20, pangutana. Unsay gihimo ni Pablo, samtang gibilanggo sulod sa usa ka balay, ug sa unsang paagi makapadasig kini sa pipila nato ka mga igsuon. Natapos ang basahon sa mga buhat nga naghisgot na si Pablo madasigong nagwali sa giharian sa Dios. Buhat 28:31. Kay siya gibilanggo man sulod sa usa ka balay niadtong panahona, wala siya makapabalay-balay sa Roma. Apan siya nagpadayon sa pagpamatuod ngadto sa tanan nga mituaw kaniya. Sa atong panahon, ang pipila sa atong minahal nga maigsuon ana alam sa ilang balay. Kay tingali nagtugog na lang sa higdaanan, o diha sa pipila ka nasod, sila nagpuyo sa mga nursing home tungod sa katigulangon at apan bisan pa niana, wala gayud mao ang ilang gugma sa Dios ug kadasig sa pagpamatuod. Mahimo natong iampo sila ug ang yuon ng atong langitong Amahan sa pagtabang kanila nga makaplagan ang mga tawo nga nangandoy nga mailhan siya ug mahibalo sa iyang higulungang mga katuyuan. Para po may tiunod pangutana, nganong dili kita angay maglangay-langay sa pagtuman sa atong bulaton sa pagpamatuod? Ang kadaghanan kanato makaarang sa pagpakigbahin sa pagsangyaw sa balay ug balay ug sa ubang paagi sa paghimong tinunan. Usa buhaton nato ang atong marangan sa pagsangyaw sa gingharian nga makigbahin sa pagpamatuod hangtod sa kinalay-ang bahin
kaayo ang ilanan sa presensya sa Kristo. Mateo 24:3 ngadto sa 14. Dili nato angay usikan ang panahon. Sa pagkakaron, kita daghang bulaton diha sa Ginoo. Para po 22 pangutana. Unsay atong determinasyon samtang nagbulat kita sa adlaw ni Jehova? Samtang nagbulat kita nga moabot ang dako o makalilisang adlaw ni Jehova, magmadeterminado kita nga magmatinumanon o magpadayon sa pagpamatuod o maisugod. Joel 2:31. Daghan pa kitang makablagang mga tao kasama sa mga taga-Berea, kinsa maikagong gidawat sa pulo. Buhat 17:11. Busa hinaot na kita magpamatuod hangtod aton nang maduhog ang mga pulo. Dalaygon ng imong gihimo, maayo o kasaligan na ulito. Mateo 25:23. Kung magpadasigon kita sa paghimutinun-an, padayong magmatinumanon ng Jehova, magmalipayon kita hangtod sa hangtod, kay kita nakapribilehiyo sa bugos ng pagpamatuod sa gingharian sa Dios. Katapusan sa